Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Alas 10, ngadto sa alas 11 ang tagnas lumuntagon. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio. Alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabiyon. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabiyon. O kumusta sa mga BBC Women's Group o sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas lumuntagon. Yan kung gusto magpadangat sa mga pangutan, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod, sa mga kaigsunan, mga higala nato, nga nagkapaminaw, nagasundong usap ka naman via Facebook Live. At ang mga kaigsunan din sa United States of America, nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson from Blackport, New York. Dinusam sa Oklahoma, United States of America, ni Sister Samuramos Graham or sa Rachel Barbosa Samuramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Dinusam sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family. Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Sarminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Neki Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Verano and family, o katong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, usab nagapatalingo uban sa iyang pamilya. At ang igsoon din sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila, uban sa imong pamilya. O ng atong mga kaigsunan sulod sa BBC compound, kalaki man ito kumusta. O gingon man atong isang ipanimbaya ang usa sa atong mga tigpaminaw nga nagasunod sa atong programa, ang presidente sa Farmers Association of Sitio Mandangisyaw, Aber Hasan, Misamis Oriental, si Mr. Limuel Resimilia. Mayong pagpatalingog kanimo, sir, o nagsunod ka sa among programa. At usab nga gikumusta ang atong mga higala nga mga salesman. Di lang nako sa tagsahon pag-mention ang inyong mga pangalan kay buluwanon man ang atong oras. I-mention ko lang si Brother Mario Basalo, ingon man Brother Albert Fabrada o si Brother GC Torres. Kaganina ginvite kita ni Brother Mario alang sa paghimo og pagampo sa blessing sa iyang balay nga gituko dapit o dinhi dapit sa Lumbia, Cagayan de Rosita. Salamat sa pag-invite, Brad Ma. O tanan karon nga nagasunod o nagapaminaw kalakip nagamo sa among mga gipanimbaya. Karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban, ebanghelista o ministro. O kumusta usab kaninyo mga kagilaan ug mga gibsonan, kini karon yung bison Brother Robert Consad nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon ihatag kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kinausab si Brother Debs Rizaba, makikauban kaninyo, nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O garon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban pertong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. O gini karong higay na mga kagalaan ug kaigsunan, ako pa mong balik sa kauban nga ministro aron sa pagisugot sa tema. Dini higayon na Brother Rene, Brother Bear, Brother Robert, dugang puday nako nga ipahinumdom alang sa mga kaigsunan sa BBC nga dili nato pagkalimtan ang atong panagtigom nga atong gihimo katulo sa usa ka tuig ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Giawag usab nato pagpadayon sa paghatag sa ato ang gikasamutan nga contribution para sa Palace Reconstruction. Okay, so karon saglit kita may gitahasan ni Reverend ang ato ang pagaisgutan karon Brother Rene, Brother Robert. Padayon gyapon ang atong paghatag tubag nini karon nga tali sa Kulukabildo tali kanato og nining pastor sa Banista nga mao si Mitchell Bindidio. Na karon do na po dayon tay gibiling nga question sa mga nanglabay natong programa dinhi. Ang among question diha nimo Pastor Bindilio, nga gibili na mong pangutana, aron nga dili ka na mo maingnan na personal ka, hatagig tubag kung kinsa ang second child sa Ecclesiastes 4:15. Atong i-plus sa screen ang gibili nato nga pangutana ni Mitchell Bindilio. Do!
Bindilyo. Supaka ang 4:15 kinsa na og dili manday na Espiritu Santo ang second child. Mao na ang atong gibilin nga pangutana, Brad Rini, Brad Robert, Brad Diver, may atong ilabay nga mga programa na to. Karon sa siyang programa, doon naman nag-isip mga cooler kay kinigod sa usog kayo manawagan sa cooler o texter. Dayon, doon ay cooler nimo, gipaluapan ang atong gibiling pangutana nga ipatubag ang 4:15. Atong paminawan nga dunay nangutana o nya ato pud ang paminawan ug unsa pud ang matang sa imong pagtubag niya. Kami lang lakod din nga libirin nga patubag ko na rin mo, kinsa ng second child. Okay. Mao to siya ang gipaluap sa imong cooler Bindilyo nga tagahinubaan Negros. So, gipaluapan nga ipatubag ang ilang gibilin daw nga pangutana matud pa niya sayang kang Pastor Bindilyo ipatubag ang kinsa ng Ecclesiastes 4:15. Atong paminawon ang imong tubag do Bindilyo. Kinsa second child? Anas no bagay third child. Atong nabati sa pagpangutana sa imong texter or caller tagahinubaan. Ipatubag kung kinsang second child. Ang tubag nimo do, kinsa ng second child? Naa sa Dumaguete, Holy Child. Binyo ang atubag. Do, Bindilyo. Tarong kag utok do sa pagtubag. Na nakita, nikatawa ka. Oy mo pong caller, nikatawa po, nagpareho mo, nagkinataw-anay mo. Ato nang susihong rondo Bindilyo kung naabagis Dumaguete nang gitawag og second child. Nakaron, unsa dayon ang dugang nimong tubag do Bindilyo mahitungod sa among gibilin nga pangutana nga gipaluap sa imong kulir nga taga hinubaan atong paminawan ang imong dugang tubag. Pataka, pwede klarong pataka. Ilara ko ba? Dili na ba kinahanglan tubagon kay dili mao nang ilang paggamit-gamit og bersikulo. Atong nabati nga kapataka kuno ta Brad Diver, Brad Rini, Brad Robert. Sayang pagtubag sa 4:15 nga gipaluhap sa iyang cooler kay matud pa nimo do Bindilyo dili na kinahanglan tubagon kay nangasayop ni sa among paggamit sa maong bersikulo. Ayaw pag tinulubagbag og tubag. Balikan tagani ang mong pagingon sa pangutana kinsa ng second child. Asa daw kuno ang second child na himutang atong balikan. Kinsa second child? Anas no bagay third child. Katawa lang ka. Amay pa nang ikatawa nga unta to gawas nga ni paluap ang imong cooler nga pareho nimong sabadista ang mga naminaw nga nagsunod magatimbang-timbang yun. Og nagapaabot sila nga imong pruibahan nimo nga nasayop gid bis sa paggamit sa maong bersikulo. Itubag to ang second child pero tulibagbag na tubag. May ramang gud ni siya Brad Rin, Brad Robert, Brad Diver sa tubag nga tulibagbag. Wala ba mo ba unsa man tawag ana? Karon ato nang nabati ang iyong mga tulibagbag nga tubag nga gakapa-kapa og nag-ingon ka nga nagpataka ni gamit ikaw kami wala gid mi magpataka gamit ana kay nakasuwat sa Biblia Ecclesiastes 4:15 second child ang imong tubag mo ipataka kapa-kapa broadcast pataka karon diingon siya, dili kuno husto, wala kuno mamao paggamit nato ang atong gigamit nga teksto. Katumbas nga kung dili mao, mura lugag binuang ang atong paggamit-gamit sa teksto. Sa Biblia ba? I-disregard ba nato? Dili ba nato hatagag tubag pod? Kung dunay mga pagpamahayag nga dili mao or binuang. Sa balaang kasulatan Baleroni, ipatubagin na siya. Dini sa Proverbio Kapitulo 26, versikulo 5, tubaga ang usa ka buang, sumala sayang binuang. Tingali unya siya mahimong, manggialamon siyang kaugaliyong panghuna-una. Do, Bindilyo, wag ikakatuman, maing lagi manggaka. Kung tugutan man ang imong giistorya nga dili mao ang among paggamit-gamit sa ato pa sa mga binuang ang among paggamit-gamit. Gi-question man ka, gipangutana man ka namo, gipaluapan pagid sa imong kaubang sabadista nga tagahinubaan nganong wa man nimo tubaga nga ang Biblia ipatubag man gyapon. Tarong kag utok do. Ibalos na namo kay kusog ra ba ka na maningin dire namo kung matake ka. Karon sa Biblia Brad Robert sa unsang paagi ba ang tao nga matawag na tugbuang? Okay ba, bro? Nabasa sa Biblia? Na, bro. Nga akong pagabasahon sa Proverbio, Kapitulo 19, versikulo 1. Pero ang Biblia nga akong pagabasahon, kining may tatak na Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Atong ipabor sa ila? Okay, ingon. Maayo pa ang usa ka kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahimpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil
ug maoy usa ka buang. Unsa di ay ang makapahimong buang sa tao, Brad Robert, sumala sa imong gibasa? Tungod kay nagsukwahay ang iyang mga ngabil. Karon Bendilio, i-prove nga nagsukwahay mi sa among mga ngagbil sa paggamit namo sa teksto nga ipatubag namo ug ipalap sa imong kuler. Ayaw pag tinilibagbag do. Karon, kini bang second child nga giingon niya holy child nabas dumagiti? Atong ipa-pabor sa ilang libro bradon kining Atong i-plus sa screen ang ilang libro. SDA Holy Bible ato bagabasahon din sa Ecclesiastes 4:15. Sa English nga version. Oo, sa English nga version nagaingon. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Naabay, dumagiti, Brad Eagle, sa imong gibasa sa Ecclesiastes 4:15. Wala kita mabasa bradon. Sa ato pa nagpataka-taka ni Inis Bendilio o buhat og istorya, nagsukwahay siyang mga ngabel kay matud pa niya ang second child nas dumagiti holy child. Karon, ug basahon nato sa Cebuano nga pagpamahayag, ingon na niini ang atong mabasa, Brad Eagle. Oo. Palihog pagbasa. Palito babasa. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Sa ato pa katong second child di ay gibasa sa English, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Gingon nagbatan-on nga ikaduha. O ikaduhang bata, usa kini katag na mga mahal nga tigpaminaw para sa pagpakatao sa second child nga mo'y gigamit namo sa katumanan ni Espiritu Santo. Ato man ang masahiran karon. Karon, normal maginang mo counter ka, pero ang imong pag-counter wa man kadimao. Kaya imo nang gihapak sa format nga para sa atong Ginoong Jesucristo. Kining tagna kang Kristo o ang tagna sa Espiritu Santo, plastado na ni sa Biblia. Doon na format. O galing ang format nga gigamit mong termino Bendilio, format ni Kristo ayaw i-apply sa format sa Espiritu Santo kay plastado na ang tagna sa Biblia sa pagpakatao ni Kristo o sa Espiritu Santo. Atong paminawan kung saan pag-counter nimo nga gusto nimo nga mauni among ipakita kay na ay format nga gihatag ang Biblia pero ang katawanan nimo format nga iya sa atong Ginoong Jesucristo. Atong paminawan. Di lang yun nila i-apel. Kay og i-apel mabulasok lang gud nga di yun mo pasar. Ngano mang dili i-apel ang inahan, niya manggod ang inahan igsoon. Isaiah 7:14. Mauni kasaysayan, propesiya kung sa unsang paagi si Kristo ipakatawo. Okay. Unya kay si Kansal maganis Tomas Eugenio, dapat kini nga format sundon. Dapat kini nga format sundon. Okay, sa ato masahon. Isaiah 7:14 nagaingon, busang Ginoo gayud maoy mohatag kaninyo og usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay manamkon og mag-anak og usa ka anak nga lalaki o pagatawgon ang iyang ngalan nga Emmanuel. Okay. Ania karon ang usa ka ulay, usa ka ulay. Usa ka ulay manamkon. Tanawa igsoon. So wala pa gani si Kristo gitagna nga magpakatao, giuna daan og pagtagna ang iyang pagpaila ang iyang inahan. Usa ka ulay manamkon. Dapat kini nga format sundon. Dapat kini nga format sundon. Okay, atong nabati, doon na di siya kagustuhan nga format nga sundon po sa second child. Do, Bendilio, okay ra na kung ikaw Dios, utrohon nimo ang nakapahayag na sa Biblia nga sa pagtagna sa Espiritu Santo, lahit man ang format niya o kang Kristo kay kang Kristo, ang format yapil man ang inahan. Additional identity para dili lisod ilon nga si Kristo din ang naa sa tagna sa Biblia. Pero dili ra man ang basyanan kung mogibutang ang inahan. Tuhan na tanan, mutuon ang tanan kay si Kristo sa iyang panahon na namang ginabutang ang tagna, ang format nga matod mo, pero ang tanang tao nito uban ni Kristo, di ba wa? Ha? Musa ang format na gigamit mo City 14, ibasa man to niya nila Brad Deber, Brad Rini o Brad Robert nga dunay ulay manamkon og mag-anak og usa ka anak nga lalaki pagkatawgon ang iyang alag Emmanuel, wa may supak nga si Kristo na. Format
format na bendilyo sa kang Kristo dili sa Espiritu Santo. Busa ayaw pag-ingon nga tungod kay si Tomas iyon si cancel. Oy, uyo na ka nga si Master Espiritu Santo. Uyo na ka do, di ba dili? Busa ayaw gamita nga si Tomas iyon man kang si cancel. Dapat ang format ang hinapod ka mo sango. Kaya ang format wa man giapil ang inahan. Nakanang si cancel wa na inahan. Beto baga daw. Child wa man na inahan. Busa ko ng format sa pagtagna kang Kristo apil ang inan. Ayaw i-apil sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo nga magpakatao, wa di plastar sa Biblia sa plano sa Dios nga apilon ang inahan. Busa ayaw na, di na magsilbi ng imong format ni Kristo nga imong i-apply sa si cancel diya sa Espiritu Santo. Karon nga nung dili pwedeng dawaton ang imong suggestion o kagustuhan nga format ni Kristo kinahanglan i-apply sa Espiritu Santo. Nganong dili pwede? Bakakon ka. Ikaw pa gani nag-ingon nga honest ka sa imong pagkabakakon? Mismo imong kagulingon? Ay may idamay-damay. Atong paminahon gani nga bakakon ka. Busa dili pwedeng atong dawaton ng imong suggestion o kagustuhan nga ang format ni Kristo sa pagbakatao i-apply sa Espiritu Santo kay bakakon ka o gani matud pa nimo honest ka sa imong pagkabakakon. Atong paminahon. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Oh, daga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko. Daga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko. Oh. Honest di ay kado sa imong pagkabakakon. Nang ano man nagsuggest kang format sa atong Ginoong Jesucristo imong i-apply sa dapit sa Espiritu Santo nga wala man diha na napahayag sa plano sa Dios nga ingon niya na ang paagi sa pagtagna sa kang Kristo ug sa Espiritu Santo. Problema kagyan sa 4:15. May pag imong tagaan pagtagad nagsunod man ka karon. Paminaw na namo imong programa. Karon, sa dapit sa Espiritu Santo, Ecclesiastes maulay na plastar sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo nga gingog si cancel. Dawa, asa kitaon ang imong gustong format nga imong gusto. Balikan ta gani. Ang pagpabati siyang tingod, Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini nga, maulang format nga iyang gusto nga i-apply sa si cancel nga mong Espiritu Santo. Atong balikan. Okay? Lang yun nila i-apel. Kay og i-apel, mabulasok lang yun nga di yun mo pasar. Nga namang dili i-apel ang inahan. Niya manggod ang inahan igsoon. Isaiah 7:14. Mauni kasaysayan, propesiya kung sa unsang paagi si Kristo ipakatawo. Okay. Unya kay si cancel man ganis Tomas iyohin nyo. Dapat kini nga format sundon. Okay. Dapat kini nga format sundon. Bisag diya lang. Tungod kay si Kristo man sa City 14 anak mag-usa ka ulay nga babae dapat kuno sa si cancel sundon ang maong format. Unya bindilyo ang 55:8 hanggang 14:24 sa Isaias. Dili man nimo pwedeng malabuan ang una-una sa Dios. Kung sa gitinguha sa Dios, mao may mahitabo, mao may matuman. Munang ibalik na mo ang question niya nimo. Supaka og pamatud-i nga nasayop mi sa paggamit sa Ecclesiastes 4:15 nga kana katumanan sa Espiritu Santo. Dili man katumanan ni Espiritu Santo na. Kinsa na? Usman ako, kinsa na? Okay, karon. Pag inom si cancel sa Ecclesiastes 4:15, dili makakwenta og first or second og walay first. Lisod po Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini. Muditso lang tag-second og walay first. Sa Biblia, atong ipasabot og atong gihan-ay nga ang mulugar nga first child, mga atong Ginoong Jesucristo, nga gitagna usab sa Biblia. Ay ang tagna, Brad Deber sa Biblia, may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Atong i-plus sa screen ang teksto aron makita sa mga nagtanaw sa YouTube o sa Facebook o basahon po ni Brad Deber hain ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, Brad, doon din sa Isaiah chapter 9 verse 6 atong ipapabot doon nining lang libro gyapon SDA Holy Bible English version. English version. Nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God,
the everlasting Father, the Prince of Peace. Okay, so nagingon nina, for unto us a child is born. Nga kung atong basahon sa Cebuano Bradrini, plastar ta sa screen, pag basahon ta sa Cebuano nga ipabortag yapon sa ilang Biblia nga 70 Adventist Holy Bible, ang Isaiah chapter 9 verse 6 giun sana sa pagpahayag kung atong basahon sa Cebuano version. Gingon na kanan din Brother Ronnie, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong siyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Tanan nga mga scholar sa Biblia or mga pastor man, mga ministro or mga naikatungdanan, evangelist, way supak nga kining tagna natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa pagtagna walay Hesukristo nga mabasa. Sa mga Ecclesiastes 4:15 nga si kansad wala ignag Espiritu Santo na nga sa pagtudlo sa katumanan mao si Master Tomas D. Junior Senior kay tagna man o dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Pero unsay counter ni Mitchell Bendilio, unsay counter nimo Do Bendilio, kini pag-ingon namo nga kini si Kristo mao ang first child, ningon ka nga naabadiyay gingon dina nga first child si Kristo. Imong gi-question asa daw nga gipahayag sa Biblia nga si Kristo giingon og first child. Atong paminawan, atong iplastar ang tingog, ang voice clipping ni Bendilio nga matud pa niya, naningil siya asa ko na mabasa nga si Kristo first child. Okay? Nga daw igsoon nga mangita tagtagna kay si Kristo nga ilang gi-official naman namot ko. Ang gibasa igsoon, the Message Bible. Katong sa sinugdan ba maong pulong. The first the word first. Wa man yung first child. The word first. Wa man yung first child. Okay? My God. Okay, padayon? Sige daw. Maayo ang ugi padayon to matod pa niya. May good kunutan mo patok-patok. Patok. Brad Rin, Brad Deber, Brad Robert, may kuno mo patok-patok. Unsa goy patok-patok? Patok gyud. Ni question ka. Wa may gingon kuno nga first child. Gigamit daw namo ang Bibliang The Message. Unya yang gi-question nga wala man kuno diha gingon nga first child. Atong i-plastar sa screen ang Bibliang The Message og basahon nato Brad Deber. Sa John chapter 1 verse 1 kama 14. Kama 14. Okay, nagaingon. The Word was first. The Word present to God. God present to the Word. The Word was God. Okay, sa 14. 14. The Word became flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes. The one of a kind glory, like Father, like Son, generous inside and out, true from start to finish. Okay, so matod pa ni Bendilio, wa man kuno gingog first child. Sa gibasa mo Brad Deber, gingon nga sa pagpahayag, The Word was first. the word was first. Karon ang pangutana. Kini bang word nga gingog first? Giansiran ba ni nga mao ni ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa pagpahayag sa Biblia? Ang tubag oo. Giansiran nga kining word nga mao ang first mao ning atong Ginoong Hesukristo ug ang Biblia nga atong pabasahon. Pabor man ako ang Biblia basahon ko. Okay. Sa Bibliang The Living Bible ato ang gyapong i-plus sa screen ang Bibliang The Living Bible. Gingon sa first o sa John chapter 1 verse 1. Gingon, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and He Himself God. Sa itong pagkatong word nga gingog first, mao din nga atong Ginoong Hesukristo. Dakon, ni question ka Bendilio nga wa may first din na kanadeng word nga first nga mao si Kristo. Sa ito ba, ang word nga mao si Christ, mao itong gingog first or una. Ang pulong nga si Kristo mao ang una. O first karon kay nagpakatao man ni mao man dito sa Isaiah 9:6 for unto us a child is born. Og ang pagbuiba nga kanang John chapter 1 verse 1 konektado dito sa Isaiah 9:6 nga gingog child, nga gingog word nga mao si Kristo nga gingog first. Basahon ko ang Biblia ang gingog Amplified Bible sa John chapter 1 verse 1.
in the beginning, before all time, the square bracket ang before all time, was the Word Christ, and the Word was with God, and the Word was God Himself. Naada yung di-square bracket ang Isaiah chapter 9 verse 6. Na may mong amplified bindilyo, basagan di ba connection? Ang John chapter 1 dito sa Isaiah 9:6, for unto us a child is born. Unya, sa Amplified Bible or sa The Message Bible, gingon nag Word was first. Ang Word kay nagpakataom na nahimo man ng child. The child nga first. Kinsa man ang child nga first? Si Kristo man. Wa di ay. Ngingon kag wa man gingon nga si Kristo first child. Klaro Di na kayo. namutbot na pod ka. Di ba? Klaro nga imong pagpamutbot na pod. Na-prove na mo nga si Kristo gingon na siya Word or child no first o first child. Kung di man makakwintag sikan, kay wala may first na si Kristo maong first. Karon pagtagna ni Kristo, doon na ba'y tukma nga panahon nga gisaad sa Dios niini, bradrini, nga matuman nga matao, katong world ka first, nga maunang child nga mga atong Ginoong Kristo. Doon nagitok mga panahon, Brother Ronald, sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 4, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios may padala siyang anak na natao o babae na tao ilalom sa kasuguan. Busa may tukma pod nga panahon, gikan sa pagtagna sa mga propeta nga matao si Kristo sa usa ka babae, na tao ilalom sa kasuguan. Motong first child. Karon sa pagbiyo, kay na may second child nga mutindog ug mupuli. Unsa una to pagbiyo? Nga kanang second child og yun sa mga ministro sa pagbiyo. Nga kanang second child maong Espiritu Santo. Didto sa pagpamulong sa first child nga maong atong Ginoong Jesucristo. Sa Biblia, Brad Robert, doon na may prueba nga atong Ginoong Jesucristo namulong nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Aduna gid Brad Ron, niya akong pagbabasahon ng prueba sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25 ngadto 26, pero ang Biblia nga atong pagbabasahon ang pulong sa Dios na Biblia. Tingnan niya niyang nakapayag. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, matod pa sa atong Ginoong Jesucristo. Ginoon. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig ng mga Espiritu Santo, mao ang ipadala sa aman. Tuli kanako. Bisag diha lang ang pagbasa matod sa atong Ginoong Jesucristo. Robert, kining Espiritu Santo, Tuli kanako. ang tagna sa Ecclesiastes 4:15, I considered all the living which walk under the sun with the second child. Benilyo, minaw ka? Second child that shall stand up in his stead, ikaduhang bata nga mitindog puli. Kinsa ang nagbayad na may kapuli? Ang first child nga mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa kapuli niya? Espiritu Santo. Nasayop ni? Nisayot-buto na to. Sa mga listener mga naminaw. Problema muna problema nimo. Tubaga kung nasayop ni nga dili dahil na Espiritu Santo ang Ecclesiastes 4:15 nga si Kansal nga among gitudlong katumanan si Master. Question, kinsa na? Ayaw pag tinilubagbag nga mayong kag kinsa na si Kansal das dumagiti Holy Child. Pupos lang ang mga oras, daghan bang tagtubagunon. Pero ang saan man, limitado man ang among oras. Inaot ni sa mga naminaw, nga nakakuha mo pagtulunan o magkatimbang-timbang mo, kinsay nagsulti sa tinuod nga kamatura. Manamilit na kami kaninyo. Sa ngalan sa mga magtutudlo, Divine Master Tomas D. Hilio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Hilio, kini ang iyong igsoon Ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit na kaninyo kauban sa mga Ebangelista o Ministro. O kiniusap si Brother Robert Tunsad. Kiniusap si Brother Debs Rizaba. Kinausap si Brother Renet Leblico nga mayong daghan salamat sa iyong pagtanaw o pagpaminaw ug maayong Domingo kanatong tanan.